Hi, hello, kumusta ka mo? Ano yan sa minyong alagad si Kanginan, Trifon Morales. And then, may partner ka po na ko dire si Juan de Tayad. Kumusta ka mo tanan? Asap kita ha, always say a prayer mo na importante. Ang atong pagpanalangin nito sa labang magagaong. Lord, thank you kayo sa tanang mga grasya ang imong gihatag ka namo. Labaw sa tanan, ang imong paghatag ka namo, kaligod sa mong pangunahuna o sa mong lawas. Kanimong tanan, Lord, among ipangadi, kanimong usab ang kalinaw sa tibok kalibutan. Thank you kay Lord. Salamat kayo. Kung kini iya mong ihatag ka namo. Mao na akong ipangandos tibok imong kinabuhi. Thank you kay Lord. Asap kita, always say a prayer. Pero, ang suot ang pakarang tumatagan o pagdagal may gala, pinadakinis usaka lalaki nga mapatago lang sa nga Diryo. Pinigibatan o duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaisunan ang atong sender, si Diryo. Kini ako problema bahay na sa kong asawa nga usa ni sa kaagugo dancer kani adto. Ako mo gud siya ang gihawas gikan sa lisod niyang kaimtang ba. Og unya ako siya gipangasawa. So karon na problema na ko ani niya. Pag kun ngano ni no, inanion ako pagsugod ang mga pagitabo Gidamgo ko ikaw inday sa kanunay. Ang imong larawan naghatag sa kanunay. Gihagdan mo kuno ako sa kanunay. Puno sa pagmahal, mi paray ka kanunay. Sa akong pagmatagi pangita ka kanunay. Kay gusto ko ikaw gagsun sa kanunay. Apan nagpalayo ikaw sa kanunay. Gisakit mo ako, gitamay sa kanunay. Kay kabusmanin taong gikatawan mo lang kanunay. Balos nining pagbati nga puti sa kanunay. Unsay buhaton ko nga tuhuan mo kanunay. Buksan ko baging dughan aron makita kanunay. Ay. Unsa man ako? Oy, Trixie, ga. Oy, ga. Oy. Ga, what's the matter, ha? Samtang nagkanta-kanta ko, wapagaling ko kauban, ikaw sa nila, nagsayaw ka sa kong kanta noon sa mga Ambot baga, uy, basta makadungog kog tukar ba, mugiling-giling giday ang akong samput, uy. Sige nga. Mugiling-giling ko dayon pa, yan ang akong lawas. Ambot ba, uy, nga nun ni, tungod tingali ni sa akong pagka-dancer sa agugo ka ni Anto, mo nang kung makadungog kog tukar lo, mudayon, jud kay kog sayaw, mura kog wati nga naputol. Ano, sa pagsuor niya, oy. Lagi ka. Bebe, kuno atong tistingan, be. Tistingan na to. Ha? Akong tistingan kung tinuod ba? Naon sabi na siya, wa taong kumamakak ni Muga, uy. Sige. Kadanghan tistingan ako, ha? Pamila, wali ka lang. Pamila. Ayaw na. Ay, salamat ni Undang. Ay, ginoo ko ni Moga. Giingat bitaw ka nga ayaw lagi kanta Sa niya. ato, pa ka nang makita, makita anti kang nasayo-sayaw, maudi ay na, ha? Dong. Pastilan. Usay ganan sa kita ga. Ambot ga, uy, wako kasabot o kunsa ni, sakit ba di o kanang kuan lang gini, natural lang gini na ako. Ipat-sick up kang Dr. Pikigilim, o diba, Dr. Pinya, oy, naunsa ba taon ka, oy? Uy, di lang ko ga, uy, mauwaw ko. Ano maga? Basta, unya na lang, kanang mo grabe na gid ba? Oh, di pa na ilang grabe naman kayo na. Ambot, ani ga, uy, basta kay makadungog kog tukar, mura kog mahinumdum nga na ako sa stage ba, dito sa bar ba. Hibaw, baya ka nga, usa ko ka-dancer ka ni ato sa agugo. Gaga pastilano, pero sige lang, pangitaan na pag-agi kung saon na to, ha? Sa basta, sa pagkakaroon, padiguhaan lang yung taon ka, nga mapugna na, di mo? Oo, ga, padinguhaon ako, ga. Dugay lagi kong kabantay na akong asawa, nga makita na ko siya taon akong asawang musayaw lang kalit, abi na kong nag-exercise lang siya, kay dancer lagi sahog siya kaniadto taon, sa kagugo dancer, mga ako lang siya giobserbaran yun, pero napatabang ko sa kong amigo, nga usasad ka dancer. Pre, kaila magyud ko nimo kaniadto, kay batanon patawa, barkada makita, karon nagminyo naman tag usag-usa no, nya kumpare pigyud ta. Kaya ako may gakugo sa nimong asawa ka taon. Usa to? Di asawa naman. Ay mong anak ba? Klaro. Pre, sorry kay pre. Akuan ba pre? Ganang, sipiyat lang to akong sulti mo. Kini bang problema, gigo pre? So may problema ni mo, pre? Wala lagi pre, kinakusawa ba? Mukalit lang nagsasayaw taon. Sayaw nga, pinaigat-igat para bagyot.
Mau ba? Mao nga butahan na ako nimo pre ba dancer mo gyud ka kani adto. Naka-experience ng pagkaalay pre kanang masayaw kag giga-tiga. Ay, normal na pre, normal na. Anak, masad ko. Sa una, makadungor ka kung tukar, labi na katong kang Michael Jackson. Idol mo to ko, pre. Sus, mukal na ito kung kere ko, Kanang sayaw ba nga, pero Michael Jackson? Mao ba? Oh, pre. Di ka milak. Katong tukar ni Michael Jackson nga Billie Jean. Samot, bisig gani karon, makadungor ko. Mukal ito kitoy ako mga tiel. Ba, normal ra na siya pre. Normal na tingali na pre, oy, kay kadto lang akong tatay ka na ito, dancer na sa no. Oh, Ingon lang ka na ako na Elvis Presley gani, makadungog to siya tukar na Elvis Presley. Mulagtik na yun na yung tuhod. Muna yun itong kurong. Kuya, wala lagi, abin ako gipatol. mao ba pre? Tinuod ka? Basta buwaga mo nang ako, makasayaw ko kalit ay, mau kuno na kitawag og instinct. Oh, mao ba pre? Ate, sa noo. Lagi, kani mo sawa para liya sa skuha. Pre, giun sa mo tambal pre ha? Aw, kanang giun sa nimo ba nga butang na to tambalan, gitambalan baka kay wa ano kita nimo ha. Mukalit kag sayaw. Ay, ang iyara ganun kagulingo na mga tambalan niya, pre. Oh, Pagpasagda na niya. Oh, mugrabe kita. unsa pre? Normal ra kuno taon matud pas kong kumpare nga usa ka go dancer pud ba pero kini akong asawa ko yawan ko kay laki mo kuno niya pagka dancer go dancer mo kuno siya nga murag bold basta mauna unya. Oh, Marie, kumusta? Uy, hala Marilidja. Ay, hala, uy, Blan, kay kagbuhok. Ay, kumusta naman ka? Hala, kanindot mo na naman kag-Amerikana, Hala, uy. Ako lang gitumana ng gusto sa kumbana day. Uy, kahibaw ka na. Amerikano berang ako afam. Hala, uy, kahayahay na dahil ni mo, Marie, uy. Ay, naka-jackpot lang og Amerikano, Marie. Mao ba, Marie? Oo, Marie, uy. Main na lang ba? Nakabinggoy tag dollar, bisag tiguang na. Pero, okay pa man siya, day. Mulabog pa man, uy. Kamo, gini mo, Marie, uy. Bisag tiguang na itong akong apa, Marie. Musukol gihapon, Marie, uy. Pero maulaki, murapod tag tourist guide. Tourist guide? Nga nung mura mag-tourist guide, Marie? Mura tag tourist guide, Marie. Kay dili man kaigo. Hindi na katumong pataka na naghandos. Kunang ako na lang taong gayran. Mao nang dahimo lagay noon kong tourist guide. Ano ka, aligre ko. Lagi, ikaw, uy, kumusta naman ka? Ay, survive lagi hapon, Marie. Kaya pangasawa, manggay ko sa akong customer ka ni Adto. Ay, haya-haya Mas hayahay, dyo ka, Marie. Kay dollar ng imo ako. Peso raman. Oh, okay lang, Marie, uy. Okay na gid noon, Marie. Pero ang importante, anak Marie, nga mahal ka sa imong bana. Kaysa ato ba yung trabaho nga, agogo dancer ka ni ato, tagsara kay mga lalaki nga, maseryoso na to, uy, di ba? Sad gid noon. Hala, uy, naunsa man ni, uy, dayon diri, uy, di amo ta dali sa may pultahan. Dali-dali kay mga snacks ta, dali, Marie. Hala, uy, kadaka. Para ako ni tanan, Marie. Oo, oy, para imo yun ang tanan, Marie. Wow! Salamat kaya ni Marie, ha? Hala, uy, abin akong nalimot. Naging ka na ako, Marie. Limot ba, uy? Nga dako kay kog utang ka buputoon nimo, Marie. Ikagoy nagtabang na ko kani adto nga makasud kog agogo dancer, di ba? Uy, nakapadako gud taon ko sa akong anak at trabaho Unya, tabangan pa ko nimo kay usahay. Way gatas sa akong anak. May gani kay naang iyang nina nga mao ikaw. Nahawa ra na, Marie, uy. Kinsa na magtinabangay. Kita raman, di ba? Uy, hala, Ay. Marie, kanang
mailagi gahapon ka masaya o pinaigat Mari, no? Ambot, Mari, uy, makadungog gani kong tukar, no? Labi na sa mga tukar ka ni Anto, nga, pirmi na kong sayawon sa entablado, magkasayaw, gidayong ko, Mari. Uy, mao ba? Oh, Grabe. Bisag ringtone sa cellphone, magsayaw di ka, Mari. oh, lagi, Mari, uy, paitaan. Uy, pagkasa na, Mari, Kadit. Ako din sa ring tumagal, ha? Sige, Ginawag sige. si Mother. Hello, Ma. Oh, nagbata na si Clinton? Sige, ing na nga, pahuwata lang kay may gilakaw pa ko kadiyot. Ha? Patakain na lang ining lisgod. Makasabot na lagi na. O lagi, maulin ako. Di na ko magdugay. Sige ma, bye. Si Mama to ni mo, Mari? Oo, Mari. Da, problema lang na ako nila. Uy, nga, magkasinabot pa to silang doha. Ay, sige, Mari. Di na lang ko magdugay, Mari. Gibiyaan ko lang tong akong Amerikano kay natug pa man. Naluya gabi. Gipalabian sa tingali ni mo. Ay, pabili. Para matagan og tag-dollar. Naunsa baya ka, maumang yun na. Oh, imo ni, oh. Uy, unsa man ni Mari? Hala, wow, dollar! Yes, Mari. $200 na ha. Sige, di ko magdugay kay nagbata ng usa. Sige, Mari. Salamat kayo, Ani Mari! Pero qué bonito y sabroso bailan el mambo los. Uya! Kadagkal ko na nakisigatag ni mo ni? Nahinumdum kang Lidya? Lidya, katong Lidya tinamay bayaton? Na, katong kauba man akong agugo dancer sad, katong naay anak usa niya akong kinugos. Ay, sakto na nung doon ko katong sayaw sa stage nga mag-stocking lang. O ang yung stocking, daghan kayo ka ng rad. Wag gininumduman sa gini mo ay. Oo, katong bagang dako kay paaga, ha? Murag galigis ka tulyo. Ga, siya Kung siya ga. naghatag na? Kay nakaban na mag-Amerikanong tiguwang unya bago lang naabot kay na makasyon mao na giari ko diri gihatagan kog sinugatan ug gawas pagid anak gagitagaan pagid og $200. Mo ba? Kortahan day siya? Oh siya, grabe gid siya. Kwartahan gid kay pensyonado naman ang iyang nabanang Amerikano. Porbida, surte din niya tao, no? O sa man yung gihatag niya mo pag... Ay, dagani ka, uy. Unya, pagdayon pagiglakaw niya no, ingon siya nga manawag ra ko na siya na ako. Nya, wa mo ko'y cellphone. Iyang gihatag na kong iyang usa ka cellphone. Ingon siya, bag-o ko na niyang pinalit. Nya, nana siya, bag-o ko na pinalit. Imo na lang na, kay magpalit akong bag-o. Hala. Utos ba to? Bisaya, minor ka diha, tubaga na, oy, kay nain na dawag. Tubagaga, kay di na ko mapugnan, makasayaw, di ko tubagaga, aron mapaong ga. Tubagaga, Bagaw. Hello, oy, Mare. Kinuha ko ni Bayana. Ah, Sa grinton siya uwan man. okay, Mare. Sa mga kanin sa kita sa kong asawa, no? Uy, unsa man nabaligya ang tao? Ay, speaker. Speaker, kitingali na ay. Dong! Psst. Alisa. Dong! Bungol pa ang tindiruha, oh. Ma'am. Palit ka, ma'am? Unsa na baligya ni mo di ay? Bluetooth speaker ni ma'am. Ako suge ni ma'am. Dili kayo na isa dako. Madadara ko. Ganahan ka. Ako rin hatag ni mo 1.5, ma'am. Ay, 2,000 mo kutunta ni. Nya, sana man lang nabili na ni. Mao ba niya kusog ni? Kusog kayo ni ma'am. Pili ka niyo ka. Ari ka mag-video kay ni. Ma'am, kusog kayo na eh. I-connect ra ni mo sa imong cellphone, ma'am. Cellphone mo ba niya? Pwede na ka mag-video kay ni. Ha? Ato testingan ha? Ha? Makadungong ka, ma'am. Unsag yun kusog ni speaker ha? Nawa? Ha? Oh. Dili pa kayo na kusog kayo, ma'am. Nadaan na pa eh. Inakus ka na na, ma'am. Di na pa na. Huwag ato pakusgan. Wala. Okay na yung mga silingan na eh. Ma'am, maayo ako di mong sayaw, ma'am. Nindot lagi na dong, no? Dancer ko ni Anto Dong. Dancer ko. Ma'am. Makubo ka, ma'am. Kuha ko lang sa bisik. Wala lang, ma'am. Nagupon mo ko. Wala lang.
Oo, wako saan ni mo, ma'am. Wako saan ni mo, ma'am. Patay, ha? Nasa mo? May sound system taon? Upida na palit ng electricity. Wana, delikado na ni. Magdali ko. Bakit di mo nagutawag ka, ma'am? Kulit ka ni, ma'am? Ma'am. Tagpila man ito, ha? Tagpila ni. Dutmil. Mel. Nagbaan ni mo, ma'am. Dutmil na lang na, ma'am. Ang talagi ng Dotmel. Dutmil, ma'am. Pwede ni utangon, Dong. Ako ni utangon. Musplit ko. Kibisbit ka, ma'am. Wala, nabingat na na, ma'am. Nabingat na na, ma'am. Utangon ka ni. Uy, sige. Oh, sige ka na. Taga. Sa'yo, taga. Saan tayo na dahil? Saan ito pinungangan eh? Ano nagkupo ba kanina sa'yo, ginuko? Huwag ikaw! At na, milurat na yung mata ni mo! Pagkara! Palit taga. Palitan na, ga. Pang na, sir. Palit taga. Ang sa? Idahak ko ikaw. Sigang mata ng panuhaka ka. Lakaw na! Sipat na! Sipat na si Tutok Pawa niya! Di mo palit, sir? Dili! Sige. Sumgito ko gagagay sulong nagbalik ko sinira ka. Ayaw tao pagkubong pantiga. Pagga! Mao ni akong problema sa kong asawa kay di siya kapugong. Sakit ka ni niya. Una-ana lagi ni siya nga kaniadto ba dito sa syudad mi nagkita. Musayo-sayaw gini siya mga bar. Unya makadungog siya tukar kay Carlos Whisper. Musayaw gyud siya. Alabi kuyawan ako adto musayaw tilwas karsada. Bida mudayo ra maghubo sa sinina taon. Saon na nako palihog. Tabagi ko ninyo bi. Unsa man kung kamoy pasultihon bam. Deryo. Good morning, my buntan. Lord, thank you, Lord. Salamat. Mama Miri, salamat. Pagdi na may adlaw. At Okay, ang sender na to karong adlaw. si Dario Ati Pres. Dario. Oh, si Dario taon Ati Pres ko ani siya. Kanang Na. murabag kanang ambot, lahi po niya ang problema Ati Pres. Kaya naka-asawa siyang dancer No? sa club. Unya, karon ang iyang asawa Ati Pres. Katong agogo dancer. Oh, agogo dancer. Agogo, Nangutana siya siyang uguling. Sakit pa kuno nga. Ug makadungog. Ug tukar Ati Pres. Musaya man. Muhiyod-hiyod. Ug mayo. Nya maghubo pa sinina. Uy. Nangayang ko yawan Ati Pres. Kung makadungog. Ug tukar sa gawa. Sa tos karsada. Sorry, mo kuan dito maghubo ganto nya masayaw. Mao ni kuyaw. Mao ni dong diryo. Murag. Sa man siya na immune. Sa ba? Murag ambot lang. Murag na immune. Wala kay baon sa sakitan ni Dong Diryo. Patanaw lang yun na Dr. Dong Diryo. Nga Dr. Pick Inglim ay, di ba Dr. Pinya ay patanaw na dito. Entertain ka si Dr. Pick Inglim. Murdi, kay internist mo ni. Specialista mo ni Dr. Pick Inglim maning internist mo May niya. nadaling doktor nga, ayun na mo diriday at tulang ka nga to sa albularyo. Di galing ipadautan ka. At ako yaw, kadang naitukar sa opisina ng Dr. Pick Inglim. Oh, may masayaw. Usayaw niya mag-bold. Dong Diryo, ipakita lang ni siya ang unsay problema. Albularyo! Albularyo, oh. May, kanang sunod, ipadaanin mo, albularyo, kay ganahan kayo sa pambina mo daan ang albularyo. Sa tanan, ang kuan, kining, unsay problema ninyo. Ano yung mga paambit? Ay, may pambit, bambi. Oh, alang ni atong lalaki, atong paambit, ang katong lalaki, bitong naninda, nga, murag na sa kirumbuang, tungod nga nagtanaw, murag nagtuyang laway, nagtanaw ni Mrs. nga ni split, nga nag-underwear lang. Nabalik-balikan na ba ko nun niya? Oo. Na ako ipaambit ni mo doon, atong ikaw naninda, bisag dili ka mo ulit ang sender, no?
Ari ka diri sa Sirach 23. Sige, unsa man, ma'am? Versikulo 16, adunay daghang paagi sa pagpakasala nga makapakanaog sa kapungot sa Ginoo. Apan ang kailibgon sa pagpatigihilawas mao usa ka mainit ug nagdilaab nga kalayo nga dili mapalong sa imong gusto. Ari diri sa paambit para sa babae, ari diri sa New Testament, Roma 8, versikulo 6. Ang paghunahuna kanunay sa mga butang at tawhanon, mosampot sa kamatayon. Apan ang paghunahuna kanunay sa mga butang at espirituhanon, mosampot sa kinabuhi ug kalinaw. Ako ning gibasa tungod kay ang gibuhat ni Inday, wa man siya magdani sa naninda nga laki. Ug ang iya sang pagkuha sa iyang sayal, murag kita ng iyang pamante, wala man gyapon siya nagpaibog nga isip mga lawas nun nga kalipay kundi mugkitew lang gid yang TL kung magadungog og tukar. Dili kay ina ni nga klase sa tao inana. Murag din na nanay something sa iyang Sa utok. utok. Unsa kay Yun na. Mahubo man sa nina, mahubo. Oh, lain na. Malagay, Lain na templada. kay og May sakit sa utok na gamay. kanang kanang og walay gusto kanang mahadlok or makuyaw mobalik siya gusto mo jud kayo. Kanang kung walay gusto gitawag mo na lang og napubya. Pubya. Siya. Paano siya? Siya gusto sa kaayo. Lain sa siya, kanang split to manyak na niya, ha? Unsay nga lang? Split to manyak. Dili pa ng malnerism. Dili. Ikang manyak. Ah? Ikang manyak. Bigkak. Kundi Mao ka na. Dili, Mao na mura. Bisaya na, Gabs. Kay split to manyak mo din. Para nako, kining klase sa inani, murag doon na nalagi ni gamay. Nanay gamay ati. Na. Gamay ba? Gamay. Wala. Gamay pa. Sa imong Wa tanaw. pa madako. Pwede pa albularyo di patubos. Oh, albalaryo lagi. Sa imong paminaw gulyat, sa iyang panahon nga nag-agogo dancer pa siya, wa ka na sila mo gamit og mga kalanong dilingon nato. Sa una, katong mga bata-bata pa tati pres, mga nindot pa kay itong tanaw tato sa mutya, nindot kay itong mutya sa una. Kay Asa na mo diyan? mutya, Mutya, saging tindok. Mao ni paborito ni Parinunoy Subilot na ba? Kanang pidok-pidok nga siya lang. Mutya sa tindok. Mutya saging tindok. Pidok nga siya. Pidok-pidok, bam. Bottoms up sa mutya saging tindok. Paulit yung mga nindot kayo. Manis sa una, bayanihan. Ito nindot. Pero para na kulan, kaning kahimtang ko siyang asawa, pwede gihasan na ipautanan ni Dr. Obra. Oh, kana, may pa Dr. Obra. Bas ano tayo magilay ato ni programa iki. Isog lagi ka manoy. Sige ba da? Ampon lang ba, boy? Bam. Albalaryo lagi na. Iampon lang niya sa kuwan ka. Bam. Albalaryo lagi makatabang ani ba? Gulyat. Ay, unsa to kaya gili? Ato ni programa. Ayo, isog lagi ka manoy. Kasi nga, ato ng programa, ato ng line. Pero ang ikaduha niyang linya gulyat, nakauyon ko. Asa ba? Ampo na to. Sakto gulyat. Sakto ninyo ni Brother Gilig. Ampo na to. Okay. Ang kaning mga Sterino. ang kanang mga kinaiya ingon ani panangalitan og di na magawa sa iya, di na mahawa siyang utok ang pagkahilig nga makalitlag kitiw yang okay naman unta mo sayo si pero malagi gana daan libe ng anas kulon anas syudad niya iwalis din ang sayal lain jud paminaw. Uy, man na lang iya kay sayaw man, magpakita. Kay set ka na magyaw-yaw ba? Kuyaw ang ka na magyaw-yaw. Napas mo. Understand? Napas mo naman. Ngayon naman kayo siya sayaw, Ate Pres, kaya giot-ngot nga niya. Ngayon na. Lala. Mao na isakto tingon ni Gili. Magtapos sa linya, iampo. Iampo. Wa may imposible sa pag-ampo. Pero ikaw ba, katuboy sayaw ni mo, mauli lagi yung mga laki. Oh, giluon. Siya, katong sayaw ka dito sa inyo ha, sa Rodriguez, maglilikas mo rin siya. Ay, tanay, mauli ka eh. Ano rin siya? Parihas ba ni Kugan? On the air man Oh, ta. there, manta. Salamat mo ba na dito naman yun? Correct ko ang puzzle, Tihon.